Lukas Kapitulo 12. Pahamat ngon batok sa kamaot. Sa maong higayon, sa nagkatigom ang linibo sa mga panon sa katawhan, nga tungod ni ana, nagkatumbanay sila sa ang usa sa usa. Si Jesus misugod sa pagsulti ngadto una sa iyang mga tinun-an. Likayin ninyo ang ipapatubo sa mga Farisiyo, nga mao ang pagkamaot. 2. Walay tinabunan nga dili pagaukban, o tinaguan nga dili mahibaluan. 3. Ang inyong gipangulong diha sa ngitngit, madungog ra unya diha sa hayag. Ug ang inyong gihunghong sulod sa mga lawak, mga tinakpan, kini igamantala ra unya diha sa ibabaw sa mga atop. Kinsa ang takos kahadlukan. 4. Ingnon ko kamo, mga higala ko, ayaw ninyo kalisangi sila nga mopatay sa lawas, ug tapos ni ana wala nay lain pa nga arang nila mahimo. 5. Apan pasidan-an ko kamo, kung kinsay angay ninyong kahadlukan, kahadlukin ninyo siya nga. Tapos siya makapatay, may gahom sa pagtambog ngadto sa inferno. Oo, ingnon ko kamo, siya ang kahadluki ninyo. 6. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ginabaligya man og 2 kadako lamang? Ngani walay usa kanila nga mahikalimtan sa tubangan sa Dios. 7. Bisan gani ang mga buhok sa inyong ulo, naihapna ang tanan. Ayaw kamo kahadlok, kay kamo labaw pa og bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang pag-ila kang Kristo sa atubangan sa mga tao. 8. Ug sultihan ko kamo, nga ang tanan moila kanako sa atubangan sa mga tao, pagailhon usab sa Anak sa tao, sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. 9. Apan ang dili moila kanako sa atubangan sa mga tao, dili pagailhon sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. 10. Ug ang matag usa nga sultig batok sa Anak sa tao, siya mapasaylo. Apan ang magapasipalag sulti batok sa Espiritu Santo, siya dili gayud pasayloon. 11. Ug sa diha nga pagataralon na kamo sa atubangan sa mga sinagoga ug sa mga punuan ug sa mga magbubuot, ayaw kamo pagkalibog kung saon o unsay inyong igatubag o unsay inyong igasulti. 12. Kay ang Espiritu Santo magatudlo ra kaninyo niadtong takna kung unsay kinahanglan inyong igasulti. Ang sambingay mahitungod sa dato nga buang-buang. 13. Ug dihay usa ka tawo sa panon nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ra ang akong igsuong lalaki nga bahinan niya ako sa kabilin. 14. Apan si Jesus mitubag kaniya, oy tawo, kinsabay naghimo kanako nga maghuhukom o magbabahin sa inyong kabtangan. 15. Ug siya miingon kanila, magmatngon kamo ug likayin ninyo ang tanang dagway sa kadalo, kay ang kinabuhi sa tao wala diha sa kadagaya sa iyang mga katigayunan. 16. Ug iyang gisuginlan silag usa ka sambingay nga nag-ingon,
Ang yuta sa usa ka tawong dato mihatag og daghang abot. 17 ug namalandong siya sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, unsa may akong buhaton kay wala man ako'y katipigan sa akong mga abot. 18 ug siya miingon, ang akong buhaton mao kini, akong gubaon ang akong mga bodega ug tukuron ko ang labi pang dagko. Ug sulod niini tipigan ko ang akong tanang abot ug mga kabtangan. 19 ug unya magaingon ako sa akong kalag, kitagan-an na ikaw ubay-ubayng bahandi alang sa daghang katuigan. Pumahulay ka, kumaon ka, uminom ka, ug magsadya ka. 20 apan ang Dios mingon kaniya, uy buang, karong gabhion na ang imong kalag kuhaon gikan kanimo, ug kinsa na may makapanag-iya sa mga butang nga imong gitagana. 21 maingon ni ana ang nagatigom og mga bahandi alang sa iyang kaugalingon, apan dili bahandi anon ngadto sa Dios. Ang kalibog ug kabalaka. 22 ug siya miingon sa iyang mga tinun-an, busa ingnon ko kamo, ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsay inyong kanon o bahin sa inyong lawas kung unsay inyong ibisti. 23 kay ang kinabuhi labaw pa kaysa kalanon, ug ang lawas labaw pa kaysa bisti. 24 palandungan ninyo ang mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani, wala sila tipigana ni dapa, ang Dios mao ang nagapakaon kanila, pagkalabaw pagayod ninyog bili kaysa mga langgam. 25 ug kinsa man kaninyo'y makadugang ug usa ka takna sa gitason sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. 26 ug kun kamo dili makahimo sa ingon sa gamayng butang, nganong magkabalaka pa man kamo bahin sa ubang mga butang. 27 palandungan ninyo ang mga leryo, giunsa nila sa pagtubo, wala sila magbudlay ni magkalinyas. Ngani suginlan ko kamo nga bisan pa si Salomon sa tibok niyang katahom wala gani makabisti sa tibok niyang maingon sa usa kanila. 28 ug kun sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom nga karon buhi pa, ug diha sa kaumahan ug ugma igasalibay na ngadto sa hudno. Unsa kalabaw pa ang nga kamo iyang pagabistihan, o mga tawo nga tiyutay pagsalig. 29 ug ayaw ninyo pangitaa ang inyong pagkaon ug pag-inom, ug ayaw na kamo pagkabalaka sa hunahuna. 30 kay ang tanang mga nasod sa kalibutan nagapangita niining mga butanga, ang iniyo ug ang inyong amahan nasayod nga kamo pa nagakinahanglan niini. 31 apan mao'y hinuoy pangitaa ninyo ang iyang gingharian, ug unya kining mga butang nga igadugang ra kaninyo.
ang bahandi didto sa langit. 32. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. 33. Ipamaligya ang inyong kabtangan ug panglimos kamo. Tagan-i ang inyong kaugalingon ug mga puntil nga walay pagkasanot sa bahandi nga walay pagkahurot didto sa langit, diin walay kawatan nga makaduol ug walay tangkob nga magakutkot. 34. Kay hain gani ang inyong bahandi at usab didto ang inyong kasing-kasing. Mga ulipon nga managtukaw. 35. Baksi ang inyong mga hawak ug pasigaa ang inyong mga suga. 36. Ug magpakasama kamo sa mga tao nga nagapaabot sa ilang agalon sa iyang pagpauli gikan sa kumbira sa kasal, aron inig-abot ug inigtuktok niya siya ilang ablihan diha-diha. 37. Bulahan kadtong mga ulipuna nga inig-abot sa agalon iyang mahiabtan nga managtukaw. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga magbako siya sa iyang kaugalingon ug iyang agdahon sila sa pagpanglingkod tambong sa kananan ug moduol siya pagsilbi kanila. 38. Kung moabot siya sa ikaduhang tukaw o sa ikatulong tukaw ug iyang makaplagan sila sa ingon, bulahan ang maong mga ulipon. 39. Apan hibaluin ninyo kini nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa ang iabot sa kawatan, magtukaw unta siya ug dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay. 40. Kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo huna-hunaa. Mga ulipon nga dili kasaligan. 41. Og si Pedro miingon, Ginoo, gisugilon mo ba kining sambingaya alang kanamo o alang ba sa tanan? 42. Ang Ginoo mitubag, Hanan, kinsa ba ang kasaligan ug manggialamon nga piniyalan nga igatudlo sa iyang agalon sa pagdumala sa iyang panimalay sa paghatag kanila sa ilang bahin sa pagkaon sa hustong panahon. 43. Bulahan kadtong ulipuna nga sa pag-abot sa iyang agalon mahiabtan nga magabuhat sa ingon. 44. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga siya igatudlo niya sa pagdumala sa iyang tanang katigayonan. 45. Apan kung ang maong ulipon magaingon sa iyang kaugalingon, madugay pang mo pauli katong akong agalon, ug unya musugod siya sa pagpamuspos sa mga ulipong lalaki ug babae, ug sa pagkaon ug pag-inom ug paghubog-hubog. 46. Ang agalon sa maong ulipon moabot ra sa adlaw nga wala siya magpaabot kaniya ug sa takna nga wala niya hibalui, ug iyang pagasilutan siya ug ibutang niya ipon sa mga dili kasaligan. 47. Ang ulipon nga nasayod sa pagbuot sa iyang agalon apan wala mangandam o wala magbuhat sumala sa iyang pagbuot mahiagom sa hilabihan nga pagbunal
18 apan siya 48 apan siya nga wala masayod niini ug nagbuhat sa angay sa bunal mahiagom sa jutay nga pagbunal ang matag usa nga gikahatagan og daghan pagapangayuan og daghan ug kaniya nga sa mga tawo gikapiyalan og daghan kinahanglan nila ang labaw pa. Si Jesus ang hinungdan sa pagkabahin-bahin. 49 Ako mianhi aron sa pag-itsa og kalayo nganhi sa yuta maayo pa unta kung nahaling na kini. 50 Ako adunay bautismo nga kanako igabautismo og hilabihan ang kaguol ko hangtod mamatuman kini. 51 Nagdahom ba kamo nga mianhi ako aron sa paghatag og pagdinaitay dinhi sa yuta? Sultihan ko kamo, dili pagdinaitay kun dili pagkabahin-bahin. 52 Kay sukad karon sa usa ka balay adunay 5 nga mabahin, 3 batok sa usa, 2 ug 2 batok sa 3. 53 Mabahin sila, ang amahan batok sa anak nga lalaki ug ang anak sa lalaki batok sa amahan, ang inahan batok sa anak nga babae ug ang anak nga babae batok sa iyang inahan, ang ugangan babae batok sa iyang binalayi ug ang binalayi batok sa iyang ugangang babae. Paghubad sa kahulugan sa kapanahunan. 54 Ug siya miingon usab sa mga panon sa katawhan, inig kakita ninyo dag-om nga muutbo sa kasadpan kamo moingon diha-diha, adunay ulan nga taliabot ug kini mahitabo tuod. 55 Ug inig ka kita ninyo sa habagat nga muhuros kamo moingon moabot ang mag-aligiting nga kainit ug kini mahitabo tuod. 56 Mga makamaot tuod kamong muhubad sa dagway sa kayutaan ug sa kalangitan apan nganong dili man kamo makamaong muhubad sa kapanahunan karon. Pakighusay uban sa imong magsusumbong. 57 Ug nganong dili man kamo sa inyong bahin mao ang magahukom kung unsa ang matarong. 58 Sa magakuyog pa ikaw sa imong magsusumbong, paingon sa tubangan sa punuan, paningkamuti ang pagpakighusay kaniya diha sa dalan, kay tingali unya hinuon mataral ikaw niya ngadto sa maghuhukom. Ug ang maghuhukom magatugyan kanimo ngadto sa sirip ug ang sirip magabanlod kanimo sa bilangguan. 59 Suginlan ko ikaw ngano dili ka na gayud unya makagawas hangtod kabayran mo na ang katapusang diyot.